Welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, for today's video, ubanimi sa pag-prepare sa mga orders and deliver ng mga order for today's vlog. Enjoy watching! Wow, lagi ni ma. Imo ni na, wow.
Lord na managkitang adlaw ug safe ang pagkaling. See you to my next vlog mga kabisaya. Thank you for watching.